Usa ka magnitude 6.5 nga linog ang mitay-og sa nasud sa Colombia kaghapong adlaw Domingo, Hunyo 8 diin niresulta sa pagaguba sa mga nakariang building sa nasud ug paghunlak pagkatunga sa mga nagkadiang kadalanan usab niini. Ang maong magnitude nga 6.5 nga linog miigo pasado alas 8 sa buntag oras sa nisgutang nasud ug adunay gilapdon nga 170 kilometers east sa capital niini nga Bogota. Makita usab pipila ka mga hulagway sa lugar diin nagpasad ang mga debris atop ug uban pang parte sa mga nakariang building sa palibot. Wala rahin na report nga naangol sa insidente apan padayon na pagsusi sa lokal nga otoridad aron sa pagsuta sa danyo sa kadaot sa Molinog lakip na paghimo og lakang sa pagpaabot og tabang sa mga katawhan nga apektado. Ang Central Colombia na ilang naa sa zone di na duna kini high seismic activity. Kahinumduman nga giigo usab ang nasud sa usa ka 6.2 nga magnitude nga linog sa nilabay nga tuig 1999 diin miresulta sa pagkakalas sa 1,200 kapin ka mga kinabuhi.